Ania kita og nagkahiusa sa pagsimba sa Ginoo. Ania kita og nagkahiusa
sa pagsimba sama sa mga kabatanon, batanong kasing-kasing sa pag-alagad sa Ginoo, sama kang Jeremias nga gituuhan nga nagpangidaron og 17 anyos, gitawag siya sa Ginoo aron pagministeryo sa katawhan sa Juda. Tausab makahimo sa pagministeryo sa katawhan uban sa labas ug mainitong gugma sa pag-alagad. Sama kang Samuel nga naa sa pangidaron nga 12 o 13, ang Ginoo nagtawag kaniya sa pag-alagad. Kita usab nabati ug naila ang jutay nga tingog sa Dios sa Ginoo. Sa gihapon ang tingog sa Ginoo nagpadayag niining malisod nga panahon nga anaa kita. Sama ni David nga gipili ni Samuel, samtang siya batan-on pa, halayo diha sa gidahom sa kalibutan. Apan sa gihapon gitawag siya aron maghatag sa kahimuot sa Ginoo. Kausab makahimo sa pag-alagad sa Ginoo, pinaagi sa katawhan ug sa kinasingkasing, hinaot ato siyang makaplagan, bisan man sa atong kakulangon ug mga kapatyasan. Sama usab ni Timoteo nga batanon usab, giawhag siya ni Pablo nga muuban kaniya diha sa panaw sa pagpangalagad. Sama kanila maangkon unta nato ang pagkamasaligon ug maayong dungog diha sa pagbuhat sa misyon. Sa dihang ang Dios mutawag sa iyang katawhan, siya gayod musangkap kanila ug nagasa kanila sa hustong gasa. Atong daigon ang Ginoo niini nga kasiguruhan, pagpasalamat kita niini nga higayon, magsimba ug magbuhat kita aron ang gingharian sa Ginoo magmauswangon. Ang tanan gidapit sa pagpanindog alang sa pag-awit sa himno sa pagdaig. Gikinahanglan ang among pag-iu sa ningtak na karon. Ang among mga kinabuhi ihalat sa pagpasalamat kanimo, O Dios. Walay ikabalos namin kanimo ay ang kaluy para may pagubas. Ang iyong pagkakay kada umabilin bisan pasaan ng langay, O Diyos, sa tatang umalabot ikay kitulakauman ang among ginabot imamigong gayon. Salamat ikaw ng pagsimpagaling at panuto ao'y among sundon ug sa mga tapos niyang pag-iusan tubuan kami sa panalangin. Kansang gugma grasya ug pailob ang Dios nga may gugmaon nagtawag kanato aron makahiusa ning takna nga balaan, aron atong imantala ang iyang mga mayong buhat nga gibuhat niya kanato sa atong mga kinabuhi taliwala sa usa ka malisod nga panahon sa among kinabuhi. Itugot ang tanan nga among pagkabuhaton, O Dios, ini nga pagsimba makahatag og kahimutan sa imong ngalan. Dawata ang among mga papasalamat
ug gihatod usab ini kanamo ang imong grasya aron tanan nga among pagabuhaton makahatag og kahulugan sa among kinabuhi. Kini ang among mga pagampo kang Kristo nga among Ginoo ug manluluwas. Amen. Sing hallelujah to the Lord. Sing hallelujah to the Lord. Sing hallelujah, sing hallelujah, sing hallelujah to the Lord. Mga igsoon ko diha kang Kristo, dulo nato ang trono sa Dios diha sa buhat sa pagsugid o pagkinulso sa atong kalapasan. Mahinungdanon kaayo ang pagsusi sa atong mga kinabuhi. Ilabi na diha sa atong mga kasinatian, sa kalampusan, sa kadaugan. Tungod kay pinaagi niini, atong makita ang pagpadayag sa Dios. O makita usab nato ang atong mga kapakyasan o kahuyangon sa kinabuhi. Busa nini nga takna, magampo kita sa Dios aron iya kitang pasayloon ug tabangan nga magkinabuhi nga uyon sa iyang kabubuton. Pamatiun ko, Jesus, ang tingog manubong sa dugon nga giulam mo, bukasan mo ako, mudul ako kanimo, Jesus, inuwi sa dugo mo, nahalad mo sa krus. Mga igsoon ko dakang Kristo ang atong Dios. Padayon nga nagagasa kanato sa iyang kapasayloan ug nagadasi kanunay kanato nga ang iyang balang pulong makaayo maghatod kanato sa grasya ug kinabuhing malungtanon. Diha sa 2 Kronikas 7:14 nagaingon, o kun ang katawhan nga akong tinawag, mudangop kanako sa dakong pagpaubos o mobiya sa ilang sala. Patalinghugan ko gayud sila o pasayloon sa ilang mga sala o ibalik ko ang kadagaya sa ilang nasod. Dalaygon ang Dios nga nagasaad ni ini nga pasaylo alang kanatong tanan ato kining dawaton uban sa dakong pagpasalamat kaniya tungod sa iyang gugma o kaluoy kanatong tanan. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, o sa Espiritu Santo. Amen.
matag sa pag dalay ko ng Dios palihog maglingkod ang tanan. Maradyaw na buntag sa ijuhurot, mayong buntag kanatong tanan, madyaw na hinaat kaninyong katanan. Kumusta? Murag mingaw kayong payag. Payag sa Ginoo, dako nga payag sa Ginoo. Diin kita mag-iusa sa pagambahan sa iyang ngalan sa tanang panahon nga siya nagmatinudanon kanato sa atong kinabuhi, pagsuplagar sa atong ikinahanglan matag adlaw, paliwala sa atong dili kaayo matinud-anon kaniya sa hingpit. Sa ngalan sa atong pastoral team kang Pastor Jerusa Tesimasio, kang Pastor Marjon J. Miguel ug ang tibok namong panimalay, among ipadangat ang usa ka malipayon, mahagiton, puno sa paglaom nga kinabuhi natong tanan. Ato ta sa atong mga pagpasalamat, una atong ipaabot ang atong pagpasalamat sa gihapon ang atong broadcast team nga nagatabang kanato aron ang atong online na uso service magpabilin nga matagaan tong pagtagad tungod kay nga sama niini nga doon natay pandemic, gigamit gyud ang social media platform aron mapasayon gayud ang ebanghelyo og bisan diha sa kaalam sa tao o kaalam kahibalo sa tao aron palambo kini og ang pandemic kung nakahatag ni og naka-altered sa atong physical aspect sa atong kinabuhi. On the other hand, ang pandemic naka-open sa mga opportunities sa paggamit sa mga scientific invention sa tao aron mapasayon ang atong komunikasyon. Atong ipaabot usab ang atong pagpasalamat sa gihapon sa atong makaigsunan nga naga-donate sa mga flowers o nagpahulam sa ilang mga tanom. Di na to sila kinahanglan nga mahibaluan ang ilang ngalan apan sa atong mga kasing-kasing o sa atong mga hunahuna. Atong ipaabot ang atong dakong pagpasalamat sa inyong ministeryo pinaagi sa paambit sa inyong bahandi, pinaagi nining mga bulak o pinaagi nining mga tanom sa inyong paghago aron usab ang sanktuaryo sa atong Ginoo ug pabilin nga matahom. Sa dugag nato nga mga pagtagad, ang atong CEDC renovation nagsugod na ug apil na usab niya na ang atong parsonage, ang atong pag-usab niya ng roofing ug ang sumala sa atong kasabutan sa atong kontraktor sa libor, nakita man ang nagpalit sa mga materialis nga in 2 months time ilang matapos ang pag-reroofing sa atong CEDC o atong parsonage. So magpasalamat sa nagdonar sa atong roofing sa parsonage o kinasingkasang namong ipaabot ang pagpasalamat kaninyo sa inyong pagtubag sa panawagan nato. Labi na nining panahon na kay gi-broadcast na sa pag-asa nga nagsugod na ang La Nina, ang pag-ulan. So ato gyud ang apason nga dili pa mo ulan, masulbad na nato ang problema sa atong atop, sa atong parsonage o sa atong CEDC. Ang atong mga kalihukan ini nga semana magapadayon sama sa atong midweek meeting, ang atong mga Bible study sa atong outreaches kay medyo mas kini pa ang mas workable ang atong Bible study sa atong mga outreaches kay ang naa sa mga peripheral nga mga area sa atong syudad medyo di man kayo taas ang
ang contamination sa COVID-19. Unya kung adun na ta ipatigayon nga mga CROs Bible studies ato lang yun isundon ang mga minimum health protocols sama sa social distancing, pag-wearing of face mask o paano sa official o kay aron ato gyud at least na lang ato ma-contain kung tinuod man gyud adunay local transmission kay hangtod karon ako muni-muni nga tinuod ba gyud adunay local transmission kay kung tinuod pa kitang tanan na COVID-19. No, kung mo ni akong understanding kung ingon ko nga adunay local transmission kay kung adunay local transmission pasabot kay kitang tanan na COVID, no? Siguro kanato wala lang tay di lang ta asymptomatic, no? So mura na ang atong ilhon o sabton. Unya ato lang yung ipalambo ang atong immune system, no? Salig ta sa atong immune system. Unya ato pong minusan ang social interaction kayo, no? So kung adunay may mga selebrasyon nga himuon nato, di lang gyud dugay ang atong paghimuon nga pakigrelasyon o interaction kay mo man na ang makapakusog, no, sa pag-contain sa pagkuyanap sa COVID-19. So kada lang ang mga pahinumdom, no, munang wala may sayop kung kita makiglambigit. Ang sayop lang kung dugay, no? Eh diha man magsugod ang daghang problema. Sunod Domingo, magasaulog ang atong CWA sa ilang Fellowship of the Riscoen. Mo ba? O kung ano na may mga kalihukan nga sa maniini, sama sa pagdumala sa simba, of course, ato lagi po na siyang sundon, sumala sa kasaulugan, o kung ano na may himuon nga mga aktibidades, ato lagi po na siyang sundon as long as atong tumanon ang minimum health protocols. Karong Domingo ha, gisaulog sa mga kabatanunan ang Domingo o salamaton ta nga bisag grabe ka strict ang atong ATF lokal sa pagawas sa atong mga kabatanunan apaniya sila uban nato karon pipila kanila atong mga mapasalamat kaninyo sa inyong mapadayonon nga pakigdibayungay sa obligasyon sa inyong panimalay. Unya nato ang semana ang atong ADCCYF nagahimo sa ilang online pasundayag, no? Nindot ilang pasundayag kaso lang gamay lang naka-participate adto. Pero bisan taliwas sa pandemic na mga komposisyon sa atong mga kabatanunan may tungod aning panahon nato karon. Nindot paminahon to siya og hinaot nga ining mga inisiatibo sa itong mga batanon taliwala ni pandemic matagaan gayud nato sa pagtagal. Unya, padayon tang mag-ampo sa itong mga kabataan nga nagaparay sa pagtuon labi na sa kolehiyo kay karon kasi manahon na nagsugod na ang ilang preliminary examination. So grabe ang mga college nato unya karong sumabot nga October 5 magsugod na pod ang DepEd sa ilang pagtuon sa mga kabataan o ginaot nga bisa tuod og bag-o ni nga mode of learning ang modular learning, no? Maginaot ta nga masabtan unta sa mga kabataan ang gustong makabot sa atong Department of Education. Sa katapusan, bot natong ipaabot ang atong mga greetings sa nagasaulog sa ilang tawhan karong nga semana. Karong adlaw si Tammy Baklay, si Clarita Caldosa, si Christine Ann Remitar, si John Charles Hirasmillo, si Jobel Kayaman, si Genevieve Fernandez o si Jimmy Kainong. Sa 21, si Edward Libres, Ninita Maham, Christian Baklay, Isaac Espirito o ang Pastor Ivy Grace Hiransi. Sa 22, si Virginia Villanueva o si Engineer Ernesto Batitang. Sa 23, si Jenny Tabuon, si Rizabel Miel, si Chini Bonio, o niya sa 24, si Miguel Igona, si Agapito Bonio Jr., si Wilfredo Asilom, o si Engineer Nelben B. Gasta. Sa 25, si Judy Ann Abelia,
o si Roslyn Amado. Sa 26, si Idna Arisa, si Ilcidita Rodriguez Indonto, o si Helen Kaayaman, o si Leira Saldivar. Moni ang ato mga kaigsunan nga nagasaulog sa ilang adlaw nga tawhan nini nga semana o alang sa mga igsuon usab nga nagasaulog sa ilang wedding anniversary nini nga si adlaw o nini nga si manahuna. Kang Mrs. Salvi Michao karong adlaw og mga adlaw si Mr. and Mrs. Rachel Herasmillo, sa 22 si Mr. and Mrs. Robert Espirito, og sa 23 kang Mr. and Mrs. Saturnino E. Chavez Jr., sa 24 si Mr. and Mrs. Jonathan Iscongiho og si Mr. and Mrs. Rolando Lison, sa 25 si Mr. Francisco Lincona og si Mr. and Mrs. Nilo Onganisa. So moni ang ato mga kaigsunan nga naga sa ulog sa ilang wedding anniversary. Og atong idala usab sa pag-ampo ang mga kaigsunan sama kang Mrs. Carolina Cruz, kang Mr. o Elder Ricardo Abaw, kang Mr. and Mrs. Makiling, og sa tanan nato mga shut-ins nga nakinausab sa ato mga pag-ampo o kang Mrs. o kang Elder Esperanza Rodriguez. So kini lang ang atong mga importanteng mga tao sa iglesia, hinaot nga kita sa kanunay madasigon nga mga lagad sa Ginoo. Ato silang palipayan ang atong mga celebrators sa birthday song and Sweeter as the Years Go By. Happy birthday to you. Happy birthday. Happy birthday. Happy birthday. Happy birthday to you. Sweeter as the years go by, sweeter as the years go by. Richer, fuller, deeper, Jesus' love is sweeter, sweeter as the years go by. Magampo kita. Kanimo labing balaan, gamhanan o pagumumaong Dios, ang Diyos magpabuhat, manuluwas o magsasangkap. Sa kanunay, among giila ang imong kaayo, ang imong pagkamaluluyon, among giila ang imong pagkadiyos sa among kinabuhi. Pinaagi ning buhat sa pagsimba, o sa among mga pagkinabuhi, matagadlaw, ingon man sa among pagpamuhat, nga diin makahatag og kalipay kanimo, o makahatag og kalipay sa among isikataw. Daghang salamat o Dios ning kahigayunan, nga makaduol kami kanimo, makapadayag sa among mga pagpasalamat o mga pagpasidungog, o makapaabot usab sa among mga paghangyo kanimo o Dios. Dalaygon ikaw ning nga kabuntagon, nga nagagasa ka namo sa bag-o nga kinabuhi, bag-o nga kusog, bag-o nga paglaom, ug nining buhat sa pagsimba o Ginoo, nga diin ikaw gayud takos sa among mga pagdayeg ug mga pagpasalamat. Dawata o Dios ang among mga pagpasalamat kanimo, dili gyud matukib ang among kalipay tungod kay ikaw pareho nga nagasustain sa among mga kinabuhi, taliwala sa daghang mga gumunhap, daghang mga challenges ug niining among gisinati karon nga global pandemic o God. Paden kami o Dios nga nagaduol kanimo tungod kay ikaw gayud ang tuburan sa tanang kaayo, tuburan sa mga panalangin, tuburan sa paglaom, ug nagagasa kanamo bisan pa sa imong grasya nga walay paghubas sa among mga kinabuhi. Musa ni ani kami nagkahiusa aron may padayag diha kanimo bisan pa ang among mga paghangyo o Dios. Nasayod ikaw Ginoo unsa ang kahimtang sa imong iglesia niini nga kapanahonan. Gibati na mo Ginoo ang kahaw-ang sa among mga kinabuhi tungod kay halayo ang matag usa diha sa among isig ka magtutuo. Halayo physical diha sa among mga mahal sa kinabuhi ug sa uban pa namong mga kaigsuonan
nga kinahanglan kami makigdugtong. Apan nahimong haduol o Ginoo, tungod kay imong gitugot ang kanilang mga pamaagi, nga kami mahimong connected ngadto sa matag usa, o kini magahatag kanamo og dugang nga kadasig sa paglahutay sa pagkinabuhi og labaw sa tanan. Mahimo gid kaming connected kanimo sa tanang panahon. Hinaot tugutan namo o Dios nga ang matag usa kanamo mahimong constantly connected with you. Dalaygon ikaw ni nga takna nga bisan pa ang buluhaton sa imong iglesia magapadayon. Salamat sa imong pagtugot nga ang proyekto sa CEDC renovation o God magapadayon kini og nagalaom kami nga magmalamposon kini uban sa imong kaaboton. Padayon kami naghahangyo sa imong pagpanalangin sa tanang magtrabaho niini, sa tanan nga nagasuporta, mga pag-ampo man, finansya, o uban pang pamaagi o Dios nga among ikatampo alang sa maong buluhaton Ginoo. Dalaygon ikaw nga magahikap sa mga kasing-kasing sa imong mga anak o mga katawhan dinhiman sa among syudad sa Butuan o sa uban mang mga dapit o sa bisan pa sa gawas sa nasod, diin imong gitandog ang mga balatian sa imong mga anak aron mahimong kabahin nining mga proyekto o Dios. Salamat usab sa imong pagpanalangin sa mission work nga imong gipiyal kanamo nga mao ang boksi. Dalaygon ikaw Dios nga padayon nga magasustain sa kinabuhi sa mga teachers nga nagahimo sila mga kabahinan sa paghanay sila mga modules o upan pa nga teaching paraphernalias o God. Dahil kami nagaampo sa good health kanunay, igasa mo kanila o gingon man sa tanang kabataan nga na-enroll ni ining maong tulunghaan o Dios. Dahil kami nagaampo sa good health o sa ilang kadasig sa pagkat-on pinaagi sa blended learning o God sa online o sa modular nga mga pamaagi. Dalaygon ikaw nga mapanalangin sa tanang ginikanan magasuporta sa ilang mga anak alang sa maong pagkat-on o Dios. Salamat sa imong pagpanalangin bisan pa sa dipid nga nagapangandam na o Ginoo alang sa pagtungha sa tanang kabataan gikan man sa kindergarten, elementary, high school o college level o God. Pero kami naghahangyo sa imong paggiya sa tanang dipid leaders and personnel sa tanang mga magtutudlo o Dios nga nagapangandam ihatag mo kanila ang kaalam o kadasig sa paghimo silang kabahinan nga magaumol sa kinabuhi sa kabataan diha sa pagkat-on sa mga importante nga mga butang alang sa ikalambo sila mga kinabuhi. Dalaygon ikaw o Dios nga bagiya kanila ang kanamong tanan. Salamat usab sa imong pagpanalangin bisan pa o Dios sa tanan kanilang mga buluhaton sa imong iglesia, pinaagi sa mga CROs, mga Bible study nga ginahimo, mga pagtuon sa imong mga balang pulong o uban pang mga pamaagi o Dios nga mahimo namon ini nga panahon itugot nga dili unta mahimong babag ang COVID-19 pandemic diha sa among padayon nga pagkat-on sa imong balang pulong. Tungod kay kaman ang Ginoong Dios nga nagapahapsay, nagapahiluna sa tanan, busa amo kining gidangop diha kanimo. Pero kami nagapray sa imong pagpanalangin sa tanang mga kabanayan nga naga-follow nining live streaming o God, nining nga pagsimba diha sa Panimalay, kanlaing mga dapit nining nga nasod nga Pilipinas, ug bisan pa sa tibok nga kalibutan nga daghan mo kaigsuonan nga nagasunod nining pagsimba o Dios. Itugot igasa mo sa matag usa ang kahinangop sa pagduol kanimo. Igasa mo kanila ang kadasig o kadamo nga tanan nga ang imong panalangin pagiya o pagmando maangkon sa tanang pamilya o sa tanang mga katawhan o Dios. Di lamang kanamo kundi sa tanang Kristohanong katilingban nga nagahimo sila mga kabahinan diha sa buhat sa pagdaig pagsimba o pagpasidungog kanimo, pinaagi sa mga pulong, pinaagi sa among mga pagpamuhat, pinaagi sa among mapadayonon nga pagdangop kanimo. Salamat o Dios, bisan pa sa imong pagpanalangin sa tanan nga nag-celebrate sila mga birthdays o God. Dalaygon ikaw nga nagagasa sa kinabuhi, itugot nga padayon magahatag ikaw og kadasig sa matag usa nga ang pagtubo pisikal, ang kapiskay sa kalawasan ilang maangkon, paglabaw sa tanan, maangkon usab nila ang pagtubo espiritual o gitugot o Dios nga sila makaangkon sa kapsay sa pagkinabuhi, malaumon nga ang imong grasya kanunay magadagaya diha kanila. Salamat sa tanan nga naga-celebrate sa ilang wedding anniversaries, pa rin kami nagaampo sa matag couple o God, nga igasa mo kanila ang langit nun nga gugma o Dios nga may magahari sa ilang kinabuhi.
Igasa mo kanila ang kadasig sa pagtinabangay, pagsarapotahanay, paghatag og bili sa matag kinabuhi o Dios. Niya mong gipiyal sa mga couple o God. Salamat sa imong pagpanalangin sa ilang mga pamilya ngay mong gigasa kanila o Dios. Pero kami nagapray sa dugang nga kadasig ug kalig-on sa pahigugmaay diha sa panag-uban samtang may kinabuhi pa. Ren kami nagaampo sa imong pagpandong, sa imong balang makamot ngadto kanilang tanan. Ingon man kanamo nga imong mga anak o Dios, ning buhat sa pagsimba, pananginan mo kami, bisan jutay lamang kami, at panagalaom kami, nga ikaw aniya sa among taliwala. Para ikaw magapanalangin sa among kaubang mabubuhat nga mapadayag sa imong mensahe o Dios. Itugot ang kaalam nga Diyos nun, iyang mahuptan o kami magapamati niini, makabaton usab sa kaalam nga langit nun. Bisan pa nini nga adlaw nga gisaulog namo ang Domingo sa mga kabatan-onan o Ginoo. Taliwala niini nga kahimtang ang mga sinati nga dili kaayo mapadayag sa mga batan-on ang ilang mga paghimo sa kanilang mga activities alang sa imong kahimayaan. Apan o Dios, o dunay pinasahi nga gihimo ang mga kabatan-onan aron gayud nga mapadayag diha kanimo ang ilang mga pagmahal, ang ilang pagtuog, pagsalig o pagilang ikaw ang Dios nga nagasustain sa ilang mga kinabuhi. Salamat nining tanan, pwede ka magpanalangin sa tanang kabatan-unan, sa sulod man sa iglesia o diha sa katilingban. Pwede ka maghiya kanila nga ang diha sa ilang kinabuhi, nga naa ang mga pagdiskubre kung unsa ang mga butang aniya sa kalibutan. Itugot giyahan mo mga batanon, diha silang pagkinabuhi. Nga mayoyon gayod sa imong kaaboton. Salamat bisan pa o Dios sa imong padayon nga paggasa kanamo sa paglaom nga diin ang makatawhan nga panahon nga nagakuyanap ang COVID-19 pandemic dinhi sa among syudad sa Butuan. Itugot o Dios nga dili maapektuhan ang among mga pagkinabuhi nini nga mga kapanahonan. Itugot o Dios nga magbaton kami sa dugang nga pagtuo pagsalig kanimo nga malikay kaming tanan niini nga mga katalagman. Itugot o Dios nga panalanginan mo ang matagusa nga mahimo sa mga health protocols, mga home remedies aron Ginoo maprebentahan ang unsaman nga mga severe cases o Dios. Amo kining ginasaligda kanimo Ginoo kay ikaw man nakakita. Hayag kaayo da kanimo o Dios ang tanan nga makahimtang sa imong makatawhan. Basta nagahangyo kami sa imong balaang makamot nga magahikap ni adtong tanan nga adunay mga balatian o Dios, adunay kaluyos kalawasan ang among mga Board of Elders, si Elder Ray Cabao o si Elder Esper Rodriguez o God, padang ikaw nga magapamuhat silang kinabuhi, hikapon mo ilang kalawasan o Dios, may balik ang kalig-on o kusog o labaw sa tanan nga sila makabaton kayong ligon nga pagtoda kanimo nga ikaw ang tuburan sa tanang kaayuhan. Bisan pa kang ati Biki makiling o God, pada ikaw nga hatag kaniya sa kadasig ug paglaom nga maangko niya ang full recovery gikan sa iyang kahimtang. Dalaygon ikaw, di lamang kanila, kundi sa tanang mga kaigsunan namo nga wala maminsyon ang mga pangalan. Ana sa panimali og tambalanan nga kinahanglan sa imong mga panabang o Dios, ang among mga elderlies, ang mga senior citizens o God, nga kinahanglan sa kusog o kalig-on o Ginoo diha sa panglawas, igasa mo kanila ang taas nga resistensya uban sa imong grasya o panalangin. Dalaygon ikaw Ginoo sa tanang panahon na paring kami nagapray bisan pa sa tibok nga kalibutan sa tanang nga biktima sa COVID-19 pandemic o Lord. Paring kami nagahangyo nga itugot ikaw magapahunong na niini uban sa masulundon nga mga katawhan o Ginoo. Hinaot padayon nga mga katawhan magapamati o bisan pa ang mga government leaders, ang IATF, ang DOH, ang LGUs nga padayon magahimo silang kabahinan aron Ginoo nga muhunong na ang pagkuyanap niini o mahibalik na ang kanhi kalagsik sa among mga pagkinabuhi o mahibalik na ang kadagaya nga diin gi pangandoy sa imong makatawhan. Salamat o Dios sa imong pagpamati sa among pagpangaliya bisan pa sa tanang mga frontliners o Ginoo nga diin mi-offer silang kinabuhi. Salamat sa mga medical practitioners, sa mga hospital staff o mga laborers o God. Salamat silang kinabuhi o Dios nga ila kining gihimo ang ilang makabahinan aron mapaabot ngadto sa imong makatawhan
ang kasiguruhan o ang kaayuhan. Salamat sa imong pagdasig kanila bisan pa sa tanan nga ang Forces of the Philippines, PNP, nga mahimosab silang kabahinan diha sa mga pagpatunhay sa safety protocols diha sa mga checkpoints o uban pang madapit o Dios. Dalay gud ikaw nga naga-offer gayod kini nga mga katawhan sila makinabuhi aron nga ang kaayuhan, ang kapiskay sa kalawasan, ang kasiguruhan diha sa among panglawas maangkon gayod sa mga katawhan. Nining kapadahonan o Dios daghang nakasinati og mga kanlain nga gumunhap mga challenges sa kinabuhi. Amo kining gidangop da kanimo itugot ikaw magahatag og lamdag sa kaisipan sa mga katawhan, makaplag og mga pamaagi aron masustain ang ilang kinabuhi o Dios. Mitugid kami gusalik kanimo nga ikaw adunay maayo nga plano sa imong makatawhan. Labaw pa ni ining COVID-19 pandemic og labaw pa sa kanlaing mga challenges nga nasinati sa mga katawhan. Amo kining gidangop da kanimo nga tanan og kini nga pagsimba among gihala da kanimo. Hinaot ikaw mahimuot kanamong tanan dinhi man sa balay lampuanan og diha man sa tasatag sa kapanimalay. Itugot bugkoson mo kami sa imong gugma ug itugot ikaw magapamati sa among pagpangaliya. Ginoong Dios, luwasa kaming tanan gikan sa kadautan. Ginoong Dios, panalipdik kami nga tanan ug pandungi kami sa imong balang makamot. Itugot ikaw makatubag sa among pagpangaliya, amo kining gidangop da kanimo. Malaumon gad kami o Dios ug masaligon nga ikaw makatubag bisan pa sa mga paghangyo sa imong mga anak nga wala malitok sa among mga ngabil apan nagaabot kini diha kanimo. Karon among ibalik na kanimo ang tanang pasalamat, himaya ug pasadungog sa imong gamhanan nga ngalan tungod sa imong padayon nga kaayo ug gugma nga among ipasanati kanamong tanan. Kini nga among pagpangaliya pinagisangalan sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen ug amen. If He carried the weight of the world upon His shoulder, I know my brother that He will carry you. If He carried the weight of the world upon His shoulder, I know my brother that He will carry Atong hiusahan ang pamahayag sa pagtuo. Nagatuo kita sa iglesia nga mga lawas ni Kristo, ang hiniusang katilingban ni atong gipasiguli na ngadto sa Dios. Pinaagi ni Jesucristo o gipayalan sa iyang buluhaton. Nagatuo kita sa balaang kasulatan, ingon nga matinud-anon o dinasig nga saksi sa pagpadayag sa Dios sa iyang kaugalingon, diha ni Jesucristo o diha sa kasaysayan sa iyang katawhan, alang sa paglamdag, pagtultol, pagbadlong o pagmatuto sa iyang katawhan sa ilang pagtuo o pagsaksi. Glory be to the Father, and to the Son, and to the Holy Ghost, as it was in the beginning, is now,
Ang basihan sa itong pamalandong, ikuha diya sa Daang Testamento sa Deuteronomy Kapitulo 6, versikulo 4 hangtod sa 9 nga nagaingon. Hinumdumi katawhan sa Israel, ang Ginoo o ang Ginoo lamang maoy atong Dios. Higugma ang Ginoo nga inyong Dios sa tibuok ninyong kasing-kasing, kalag ug kusog. Ayaw ninyo kalimti kining mga balaod nga gihatag ko kaninyo karon. Itudlo kini kanunay sa inyong mga kabataan, hisguti kini kung anaa kamo sa inyong balay o kung magpanaw kamo o sa dayon na ninyong katulog o sa pagmata ninyo sa buntag. Ibugkos kini sa inyong mga bukton, ingon nga ilhanan o gibutang ingon nga timaan diha sa inyong agtang. Isulat kini diha sa haligi sa pultahan sa inyong balay o diha sa inyong ganghaan. Ang ikaduhang pagbasa diha sa 1 Juan 4:7 nga nagaingon usab. Mga igsoon, maghigugmaay kita kay ang gugma gikan sa Dios. Ang naghigugma sayang isig kataw, anak sa Dios ug nakaila sa Dios. Ang wala manghigugma sayang isig kataw, wala makaila sa Dios, kay ang Dios gugma man. Ang Ginoo nagapanalangin na sa mga pulong nga atong nabati maglingkod ang katawhan sa Dios. In Christ alone, my hope is found. He is my light, my strength, my song. This cornerstone, this solid ground, firm through the fiercest drought and storm. What heights of love, what depths of peace, when fears are still, when striving cease. My comforter, my all in all, here in the love of Christ I stand. In Christ alone, who took on flesh, fullness of God in helpless babe, this gift of love and righteousness, scorned by the ones He came to save. Till on the cross as Jesus died, the wrath of God was satisfied. For every sin on Him was laid. Here in the death of Christ I live. There in the ground His body lay, light of the world by darkest slain. Then bursting forth in glorious day, up from the grave He rose again. And as He stands in victory, sin's curse has lost its grip on me. For I am His and He is mine, bought with the precious blood of Christ. No guilt in life, no fear in death. This is the power of Christ in me. From life's strife
Jesus commands my destiny. No power of hell, no scheme of man can ever block me from his hand till he returns or calls me home. Here in the power of Christ I'll stand. No power of hell, no scheme of man can ever block me from his hand till he returns or calls me home. Here in the power of Christ I'll stand till he returns or calls me home. Here in the power of Christ I'll stand. Daghang salamat sa Llanos and Mongado Youth sa mensahe sa awit. Happy Youth Sunday sa tanan natong mga kabatanunan nga anaanganhi o tuang adto sa ilang mga panimalay. Atong palakpakan ang Dios sa kaayo niya nga anaay mga kabatanunan nga taliwala diha sa kahimtang nga anaa kita. Maayong buntag natong tanan. Ang bulan sa September mao ang bulan sa Christian Education and Nurture. Education considered as a vital function of the state. Christian education and nurture specifically nag-umol o nagtudlo og mayong pagtulunan o ginaiya ngadto sa mga magtutuon, kabataan, kabatanunan o bisan man diha sa mga hamtong. Nagumol sa usa ka tawo nga diha sa iyang kinabuhi adunay kahulugan og bililhon kini. Konektado ngadto sa iyang isig katawo og diha sa Dios. Has a spiritual qualities. The Christian Education and Nurture program of our church should enable us, like Jesus, to increase in wisdom, in stature, and in favor with God and human being. Buot pasabot, sama ni Jesus, kita maghatag sa kahimuot sa Dios, ang pabor sa Dios o sa atong isig katawo. According to a report, students in China when asked what they wish to achieve in life, the typical answer is to get rich. Higher education is a sure ticket aron mahimong top managers to run the Chinese economy. Og dili pud ta matingala kung ang mga Pilipino nga mga kabatanunan mahimong susama usab ang tubag nila. Tungod sa demand for highly skilled labor and executive personnel sa international labor market to pass the board and get employed abroad. Og sure kita nga ang education officials walay nakitang sayop niini. Apan alang kanato, unsa man ang atong buhaton aron mahimong magdili magantos ang kalag sa atong mga kabatanunan nga mipadayag sa kalibutan sa ilang mga kaugalingon og unsa nga hunahuna nga naghari diha kanila. Can't they have both achieved success that also keep their souls? Mga igsoon ko kang Kristo, aron may katakos kita sa pagluwas sa atong mga kabatanunan o kabataan diha sa kalaglagan, gikinahanglan nga anak kanato ang kahibalo o pananaw sa kalibutan sama kang Hesus. Diha sa atong mga kaugalingon, aduna kitay kaugalingon nga pangunauna mahitungod sa kalibutan. O gitawag nato sa English pa, world view. This is a big picture orientation or mental map of reality. And it governs how to see things, what you see things,
what you do, what you say, and how you live. Kay kung dili nato ma-educate and nurture ang atong generation karon mahitungod dining knowledge and worldview of Jesus, sigurado lahi gayud nga worldview ang mag-govern sa atong kinabuhi karon og sa mga umalabot pa. Mao nga saving their souls is the most important one. Bisan man ilang i-give-up ang ilang makuha sa kalibutan, ug kini nga responsibilidad magpabilin sa gihapon nga duty sa mga ginikanan o concerned citizen sa pagpahinumdom kanila that saving their souls is worth everything. Sama sa sambingay mahitungod sa pirlas, that children's souls mao ang pirlas nga maanindot o mahinungdanon gayod sa tanan. Mga igsoon ko kang Kristo, niini nga bulan sa Christian Education and Nurture, we are so grateful to God for the gift of mind and its thoughts. Apan, kung dili nato ma-proper usab paggamit o ma-manage ang atong hunahuna, posible nga disaster ang ikahatag sa atong hunahuna diha sa tibuok natong kinabuhi. Tinuod ba? Sa atong teksto nagaingon, higugmaa ang Ginoo sa tibuok ninyong kasing-kasing, kalag ug kusog. Hisguti kini kun ana kamo sa inyong balay, o kun magpanaw kamo o sa dayon ninyong katulog o pagmata ninyo sa buntag. Ang kamatuoran nini nga butang mao nga ang paghigugma sa Ginoo wala mahitabo naturally sama sa paghigugma nato sa atong mga ginikanan. Ang paghigugma sa Ginoo is not human instinct that appears in the human consciousness sa dihang ang takna moabot na. Sama ba sa pagdevelop sa interest diha sa opposite sex? Hinuon kini usa ka endeavor o paningkamutan nga kini mabuhat sa dihang naakita sa balay, mupanaw sa dayong katulog, o sa dihang pagmata sa buntag, sa giingon na sa Biblia, kini nga edukasyon magsugod sa panimalay, dala intentionally sa iglesia, og napadayon ngadto sa tulungaan, labi na diha sa mga Christian schools. Og sa dihang mga church-related school fails to teach love for God with intentionality is a total failure. Bisan pa man ang mga graduates nato o graduates nila niya nga mga tulunghaan mahimong top sa board exam. O ang mga alumni nila mahimong anaa sa dagko nga mga companies. Kini tungod kay lahi ang atong kahibalo og pananaw nga gitudlo diha kanila. Nalimot kita sa pagpahinumdom kanila kung unsa ang tinuod. O baka wala ka nato ang kahibalo mahitungod sa tinuod nga pagtulunan nga gitudlo ni Jesus. Karon dako kayo ang atong paghatag importansya sa mga butang nga magunitan. Makita og maihap. Sumaba og papilion kita. Gugma o kwarta. Money or love? Well, maulaw man ta, musulti sa atong gusto, pero sa tinuod lang, daghan ang mupili sa kwarta. Dayon mo ingon, makaon baday ng gugma. Kini usa ka ilhanan nga lahi gayud ang atong pananaw sa kalibutan. Remember the rich fool, illusion ang tanan niyang gituuhan. Kay pwede sa usak ka pamilok, mawala na ang tanan.
Kaya lang sa pananaw sa kadaghanan niini nga kalibutan, a good life mautong nakakaon og mga mahalon og lami ang pagkaon, nindot nga mga gadgets nga maoy trending karon, adunay dako nga balay ug uban pang material nga butang nga makahatag og maayong pagbati diha sa atong mga kaugalingon. Apan angay natong bantayan nga anaay illusion niini nga bahin sa kinabuhi. Lahi na diha, labi na diha sa social media, sa TV nga gisigian tag sulsul nga maayo ang kinabuhi kun anaa kining mga butanga. Apan kun kini maghari na sa atong kinabuhi, maghari na sa atong utok, this illusion will lead us to chronic envy or workaholism or discontent or even pain. Mga igsoon mo ingon ta, something wrong diha sa atong pananaw sa kinabuhi. Tungod lagi kay mauna man ni ang na-shape sa atong unahuna og nisunod na usab ang atong pagbati. Og niana nawala usab sa atong pag-nurture og pag-educate how to become a genuinely good person. Sa ancient history, alang sa mga Israel, ang tubag nila ani nga pangutana involves education. Naagyod body of knowledge mahitungod niini. Og mao kini ang trabaho sa ilang teachers. Mao kini ang trabaho sa ilang mga ginikanan sa ilang panahon. Unsa di ay ang tinuod? Kinsa ang maayong tao? And how a good person developed? Kanang tanan nga pangutana gitubag niini nga passage sa Deuteronomy 6:4-9. Apan subok kayo paminawon nga kini nga mga butanga wala na sa atong educational system karon. Bisan man sa atong panimalay. Dili pud ta mamahay nga anaa diya sa education kay wala na may interesado kaayo niini. Dili man ganita interested sa atong Sunday school nga walay tuition. Unya kun nay Sunday school personal opinion or preference lang ang atong gisgutan, hangtod nga mag-away na lang kita. My friends in Christ, Christian education is dedicated to highlight the centrality of Christian education in the UCCP. Mauuna sa tanan ang pagtudlo sa mga kabataan, kabatanunan, to learn to love to God sa tibuok nilang kasing-kasing kalag o kusog. Learning to love God mao ang susi sa pagsabot sa kaugalingon sa kinabuhi in its totality. Karon ang mga kabatanunan o bisan man ang mga kadaghanan who only seek to gain ambitions are bound to lose their souls. Tungod kay wala sila maantigos sa pagigugma sa Ginoo. Ang ilang vision o panglantaw sa kinabuhi limitado lamang sa pag-angkon sa mga material nga butang, gahom o pagka-inila. Ang uban mo ingon nga adunay mga katawhan nga nahigugma sa Ginoo. Apan bangis sa iyang pagkigatubang sa katawhan og diha sa iya sa kabuhatan. Ang mga ilado nga mga tao nga giila nga godly upon destroying the environment. Leaders of government nga nagdaog-daog and brutalize their own citizens. Kini nga mga katawhan might really honest sa pagingon nga sila nahigugma sa Ginoo. They had been educated about God the wrong way. O wala edukasyon mahitungod sa paghigugma sa Ginoo in or the right way. They think that they love God apan ang kamatuoran, they love idols nga nagrepresentar sa ilang kaugalingon isip Ginoo. Idols, sumala sa kasulatan, are material objects
or ideya nga nagpakarong ingnon nga Ginoo. Mga igsoon ko kang Kristo, the Christian education program sa iglesia, usa ni siya kabugno, no bugno or battleground diin ang kalag sa atong younger generations are won or lost. Bisan asa kita, multimedia platform o ngadto sa tulunghaan, ang mensahe nga gipabot kanila o kanato nga tanan, simple ra kaayo, makaaghat, need to achieve technical competence in order to find good and paying job. Kini ba nga panguna-una to make one better person? Muhatag umihimo ba kini og maayong kalibutan? Nagdala ba kini sa katawhan sa matuod as determined by God? O magdala kini sa kabataan o kabatanunan to lose their souls? O kinsamay mutubag niini ang mga ginikanan. And so we need the knowledge of an worldview ni Jesus. Tungod kay pinaagi sa kahibalo ug pananaw ni Jesus sa kalibutan will shape our worldview. And if we are asked, who has the good life or the blessed life? Kini nga pangutana gi-address ni Jesus diha sa Sermon on the Mount. Who has the good life or the blessed life? Dili ang mga kuyaw og mga inila. Instead, mingon si Jesus, blessed are the poor in spirit. Blessed are those who mourn. And blessed are the meek. My friends, blessed are anybody who is interactively engaged with God, who is living in God's reality, in His presence, in His power, in His love. Will have the blessed life kung musulod kita ni ana nga reality o panghuna-huna sa kinabuhi. The Bible equates the good life with knowing God. The person is the one who is pervaded by love. Who does what love would do because in their inner being they have been transformed. Og mao kini ang gisulti sa 1 Juan 4:7 hangtod sa 8. Ang gisgutan niini nga gugma dili sentimental love. Ang gugma nga gisgutan dinhi is mo sacrifice sa atong kaugalingon for the good of those around us. It is the love of the knowledge of God. Unsaon nato nga mahimong maayo? By putting on your confidence in Jesus and becoming His students and His followers. Pinaagi niini mahimo kitang maayo nga mga teachers and nurturers ngadto sa kabatanunan o bisan sa mga kabatanunan nga ilang kinabuhi usag gayud kabililhon kaysa tanang makuha nila niini nga kalibutan apan kawad-an day sila sa ilang kalag tungod kay nalimot sila pagigugma sa Ginoo o sa ilang isig katao. Mga igsoon ko kang Kristo sa katapusan, Deuteronomy reminds us this greatest commandment. Love the Lord your God with all your heart, with all your soul, and with all your strength. Siguro ang tanan, memorya man siguro ni nga bersikulo, pwede atong dunganan. Love the Lord murag hinay man, di murag dili makabati atong mga estudyante. Kusgon daw nato. Love the Lord
Paigsoon, and the only way to embrace and live out this greatest commandment is to teach. And not stop there. We need to repeat. Buot pasabot, constant reminders. Og mapadayag gayo diha sa atong huna-huna, panulti, og kinabuhi. Happy Youth Sunday sa tanan ng mga kabatanunan. Sa ngalan samahan sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Mga igsoon ko, dakang Kristo, dalaygon ang Dios nga nagasa kanato sa mensahe sa mga balang pulong o andam na kita nga magapanugyan sa atong kinabuhi o sa mga bunga sa atong mga paghago alang sa ministeryo sa atong Ginoo. Ang pinakataas nato nga halad ngadto sa Dios ang atong mga kinabuhi. Mas bililhon pa kini kaysa bulawan ug bisan unsang butang niini nga kalibutan. Busa itugyanta ang atong mga kinabuhi, mga saad, ikapulo, gasa og panaad ngadto sa atong buhi nga Dios. Atong igasa sa Ginoo ang angay kaniya. All things work for our good, though sometimes we don't see how they could. Struggles that break our hearts in two sometimes blind us to the truth. Our Father knows what's best for us. His ways are not our own. So when your pathway grows dim and you just don't see Him, remember you're never alone. God is too wise to be mistaken.
can't trace his hand. Trust his heart. Praise God from whom all blessings flow. Praise Him on creatures and below. Praise Him above the heavenly host. Praise Father, Son, and Holy Ghost. Amen. Daghang salamat o Dios sa imong pagmahal kanamo nga imong gipadayag pinaagi sa gasa sa kinabuhi sa matag usa og sa imong hatag kanamo sa mga kinahanglan sa matag adlaw. Ani o Dios ang among makinabuhi, among gihalad kanimo ingon nga buhing halad nga makapahimuot kanimo uban sa mga bunga sa among kinitaan nini nga semana kapadayagan sa imong kaayo kanamong tanan o kapadayagan sa among pagsuporta sa imong mga buluhaton dinhi nga kalibutan. Dawata o Dios ang among mga paghalad o panamong ginalauman ang imong pagpadagaya sa imong panalangin sa among mga kinabuhi o mahimo kaming panalangin diha sa imong iglesia ngadto sa imong mga katawhan diin mo kami gipapuyo. Salamat sa padanimong pagmahal kanamong tanan. Sa ngalan ni Jesucristo nga atong Ginoong manluluwas. Amen. Padayon natong simbahon ang Dios diha sa buhat sa pagpanugyan uban sa atong pag-awit samtang batan-on pa. Samtang batan-on pa daghang kapilian paglaong pagduda mo abot o kalibog usab kanimo Ginoo magadangop kami aron tanan nga panahon kanimo magsunod. Tudloin na kami sa katuyuan mo alang sa among kaugmaon ug among pagpili sa magkamataron sa paghigugmaay hangtod imong gahumod Dios mahimong banaan. Tudloin na kami sa gugmang matuod kinasing-kasing magahatag ug magadawat sa magmatinabangon magmatinahuron aron among kabubuton mahimong banaan. Magtutudlo nga Dios among magtubuhan sa among pagtuon paglupad bantayan mo kami mga maayong ka sa gikan kanimo tabang isa sa pagkamit nga mahigugmaon. Magaampo kita. Mapasalamaton kami dako o Dios sa imong pagtudlo kanamo
sa mga pamaagi nga matarong nga oyon sa imong kaaboton. Salamat sa mga pagpahinumdum kanamo o Dios niining pagsaulog sa Youth Sunday nga labing importante gayod ang among pahigugma kanimo kaysa mga butang nga niya sa kalibutan. Salamat sa imong pagpahinumdum kanamo nga hatagan namo dakong bili ang pagtudlo sa among makabataan kabatan-unan nga kami mahimong panalangin, kaming mga ginikanan mahimong panalangin ngadto sa kabataan, di lamang sa material nga mga butang, mahimo sab kaming panalangin o Dios diha sa pag-umol sa kinabuhi sa mga kabataan, sa ilang makarunayon nga pakigdugtong kanimo o Dios. Salamat ini nga takna ang tanan nga mga mensahe nga among nadungog pinaagi sa mga awit nga gipadayag sa mga batanon, sa mga pag-ampo nga among gihimo ug diha sa pagdungog sa imong mga pulong, mahimong mabalo namo o Dios sa among pagpamauli ngadto sa among mga balay puloy-anan. Ug gitugot sa among pagpamauli padid ikaw magiya magauban kanamong tanan. Pandungi kami sa imong mga balaang makamot. Tungod kay nagkatugid kami nga ang imong proteksyon, ang imong pag-uban mo gayod ang maangkon sa tanan nga magahatod sa tumbang kaayuhan o kasiguruhan sa kinabuhi sa imong makatawhan. Dalay gud ikaw niya kabuntagon tapos ng among pagsimba o Dios, mamauli na kami. Padayon among gilauman ang imong pagpanalangin kanamong tanan. Ang Dios nga wala mohunong sa pagtudlo kanato sa labing maayo. Ang Dios nga nagpahinumdum kanato sa paghigugma kaniya sa tanang panahon. Ang Dios nga gasa kanato sa kinabuhi ug sa tanang butang nga atong gikinahanglan. Padayon siya magagahom magiya kanatong tanan, magahatag sa kalipay, hingpit nga paglaom, kasiguruhan sa kinabuhi, di lamang sa material nga mga butang, kundi usab sa langit ng mga butang. Iyang igasa kini kanatong tanan, karon og sa walay katapusan, pinagi sa ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Balaang Espiritu. Amen ug amen. Maayong buntag kanatong tanan. Have a blessed Sunday to everyone. And congratulations sa tanang mga batanon nga diin gihatagang giugbili sa atong Ginoo ug kanatong tanan. Dalay ko ng Dios. Pudita mo exit dinhi nga door, palihog mga igsuon to follow our health protocols. God bless us all and love you everyone.